Buta niya anak siguro si Tats kay na may parents. May parents approval. My darling, I love you, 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 I love you
What's up, Bohol? Charot. So, mangita mig swaki. Hi, everyone. 7? 6 rani. Oh, si Carl. Mangita mig swaki kaya mong kanon. Yes. Shout out, Team Fighter! Woo! Sige na, kay kita na po. Mukan ka. Yee! Ang ganda ng gaglas. Mag-chinilas. Chinilas ang buwang. Magtinilap mo eh. Di na siya ha, blue chinel. Ako daan eh. Guys, so first time na ko nakita si Tats in person. Kanis Carl, nakita na niya. Nagswaki guys. Mga nagswaki. nagswaki. Yung kabuton. So naami ron sa Panglao. Grabe kaputi ang balas, ka-fine. Firme ka diri day no? Eh, abi kog single naman di siya uyab. Yung ko na oh. So ganina, lang ni karon kay piti na hunasa. Ang mga bata nag-enjoy ng mga bata. Nanong red ni? Seaweed? Look! Red! Murag Bino girl. Asa mo magiging dito? Hindi, dagat. Hindi ka malangoy. Hindi makatunog. Sigarilyo eh. Kasi dito yung ano eh. So, paabot pa ani. Ay, tuyo. Naiswaki na. Maluan in a distance. Si Simon Carl Toslam. Hugot sabi. Wa pa ka na hubog. Nindot lagi dito kana yung mga palm coconut trees. Palms na, private. Lingawan ninyo oy. Di lang po mabalik ko kanang Balik-balik. kanang taas-taas ang panahon. Karon kuyon kay kun kay ingon sa uli midayon ba one day sayang mas pamliti. Ila biti pa daw eh. 200 ka pin per head ayon katong motor 920. Ah, nagmotor mo? Bisa kaya motor. Tagsaw motor. Di uli. Sara. Review sa ko. Sarap. So mao na ang Secure na. mga tubiyang ni Pawilakan. Oh, secure. November. Okay lang po nun. Di pa ko guys. Sukutan nun kay karon. Kung naman pandemic ko. Parents approval. Kaya sa approval yun. Buotan ni na anak siguro si Tats kay na may parents approval. Ay, parents approval. Amazing. Hindi mo to. Walay kuhan mo daw ka ng sab-sabi na papalik sa buwan. Okay na. Lagi. Ang sa Cebu kay MedCert ra. O katong espas. Hindot no. Nana pa lang tanan no. Pag naog yun na mo sa pantalan day, hilo nag-spray na sila dito sa gianan, nag-spray. Ni pati ang mga gamit disprayhan na kung pink na bag kay imbis limpyo kayo o nagkalagaw. Kalagol. Ihor na. Ang sarap ka na. Ang Cebu kay natabunan. Pika side. Dito siguro. Dulo na lang din secure. Oh, dito siguro. Sa naman kadang. Ni white area. Bunbun kani. Napo dito ay. Long ready ha? Sa una, katong high school ko, pero may diri summer. Ano yung kasalaran?
sa Dimyaw. Ah, Ya, Dimyaw. mag-disco na yun. Tagay. Sabaan na yun sa Tiyo. High school man. Uyab-uyab. Shout out din ko sa mga ex des Dimyaw. Nya, sa Albor, Mamista. Mr. Albert. Ano, pwede eh. Tungkol sa pandemic, naundang akong pamista. So, inyo hadiri kay Kapilaran. kamo nilang yan. May 1. May 1. May 1 kay May 3 man ang Albor. Sa Bohol guys, Mayo gani kada adlaw na ay Basta town. May. Pista ka nadlaw. Na town everyday jud na ay pista. Di jud ka magukman. Ambot lang karon kung pandemic pasudnon pa mo. Kaysa una sugot naman kasi di mo kaila sakaras balay. Dayon. Muna siya. Sa barkada sa kaila. Lahos. Dayon. Utangan pa basta makapamista. Ambot lang karon. Bugsay. Gitinuod jud ni mo kan. Duta sa napaling. Ito na sardines. Dagan makita na to. Ay grabe. Mura na ka na makabut. Ninaydag ko kayo ng mga isda. Ilaw dagan. Dugo na jud kasi sila. Dito Ana, kayo ana. ng oras dito. Unay ledge. So, i-update ra mo na mo guys kay 7 minutes na if unsay makuha ni Simon Carl vlog. Don't forget, kani di na ni siya kailangan i-promote kay hapit naman siya ma 500k. That's vlog day ay of Vlog. Bohol pero ingon siya taga Taga Cebu, Sorry, taga Cebu. taga Mandawi. Labas ako day. Taga Mandawi, Mandawi siya. Cebu. So shout out mga taga Cebu, Bisaya. At Bisaya. Bisaya jud eh, Bisaya, Bohol Bisaya. man. Cebuano sa din siya. Cebuano, Bucolana. Ganun. Sige, laters guys. Bye. Bye. Guys, sila ilata mo sa mga taga Bohol na mga vloggers, mga sikat kani sila so di na ni kailangan i-promote. O kani ganina kung collab sa stats. Kani karon ba jud kita ko na niya. Boy hilak. First time. Kinsa man ka? Ang boy hilak ng Bohol. TV boy hilak. Randy Hilak sabi, hilak sa. TV, Boy Hilak. Nganong Boy Hilak ang imong gitaw sa usa? Makahilak ka karon dayon. Hilak buta hilak ng kamuta. Hilak na siya. Okay. Jalan. Yes, what's up, yo? Shout out sa mga taga-Tanaw. Na kay solo vlog. Pair dyan mo no? Yan ang Jelan Vlogs. Yan ang Jalan Shout out sa mga vlog. taga-Tanaw City, Cebu. Ooh, first time po mi nagkita in person. Ang kani siya nagkauban na may before sa Cebu, katong pa siya Cebu. nagkauban. Shout out sa mga BYC sa Cebu. Katong panahon sa year, ano sa tabang? Ryan 19. 2019. Mga bago-bago pa mi. Hilak, no? Ano na? Hilak ka doon. Hindi naman yung mga tagaan sa Cebu pero hindain sa diyan ta. Paasa. Pasa no. Shout out yung tanan nila. Kita mo Yan ang mga hugot mo. Paasa Yan bitaw ang sa hugot mo magkakinuptan ka sa mga hawat. Nagpalaban. Nagpalabala kila to. Muhilak dyan bitaw siya. So certified boy hila. Guys, aligre kay sila kauban. Sadly, dili ko kaanhi og 1 week no. Walang ligo na Nari may bagong release ng music video dahil guys. So, Wow. please, do share. Ang title is Team Fighter. Wow. Fighter lang. Kamu ini kanta? Yes. The team song of Team Fighter Bohol Vloggers. Hinaot ang anak ka kanang cooperative, participative o collaborative. Diba? Asa ni vlog and vlog? Hello. Shout out vlog sa vlog. May nagbabalik. Naawa. Lah. Wa man kagadag sudlanan dong, nagkuha na dong oy. Kaya ka lang. Padza. Same yung sa si Urche no. Swaki. If Lahi na sa swaki. swaki ka mo sa pero wala dyan mo yung swaki makita or in kanang medyo gipit mo mga swaki. Pwede na siya kwaon. Kasi same naman sa swaki ka mo si Urche gipon eh. Ang nakapalan niya no. Wala mo mamilit din sa iyang kwan. Ano eh. Pwede sakit. Labi na siya ito na ito. Ato suwayan. So kay mo limpyo na. Tama na ko. Fresh from the sea na. Fresh from the sea.
Ay, nakuha. Naa. Asa to oy? Ay nara. Gibilin. Ah, gibiyaan. Sige. Wow, dagko kayo guys. Mm. It's my first Murag time ka to ng- see this kind of Murag fortune. kanang kamuting kahoy ba? Puto. Balangoy. Mami, swake. Punto, mali. Paukab to nini Simon Carl. Ano din channel? Adonis Vlog. Ray Adonis Vlogs. Ito taon na kita Ray Adonis Vlog in Facebook page and also the YouTube. Ray Adonis Vlogs. Ganun. Picture me later with BYC shirt. Oh, BYC proud. Ano na, naglapay na bus. Nindutas bus, diri uy. Squid Game! Alala, luha! Alala, gusto mo? Ay, ligoon nila. Luto sa bus. Uy! Yee! Sana all famous! Awa! Ay! So, ingana na ang friends guys, Tridor. Tridor is true friendship. Yawa na! Again, Tridor is true friendship. Muna guys, nabot na lang ko shore. Sige ko sila ginasdanan. Oh! What? Si, ikaw? May dagang dito. Okay, pag sa tamo kay maka-copyright ko. Dagko na ganun. Depende na. Yung buwan, lamig kayo. Kanang hayag buwan, no? Tibok sa buwan. Wala ka mo si swaki. Pero ko lang, ug minus may swaki. Kanina may pagkuha na mo. Kay makaon gyapon no. Pata-pata. Kanina mo ni kanang itlog kanang yelo. Pero kana may kaon no. May kanang. Sige na. Ayaw. Dilaw na rin. Tiger. Sige ba sa swaki? Sige po kung ano nakikoma ka ng... Kaya padabadya, alam mo yun, mo na isagod diba, swakit na ito na iputaw sa tutilya. Sagod na lang, padabadya. Ubi. Sim na blasa. Ayun, ibuton. Yan. Pakalasin, pakalasin. Kismars, i-dare si Tats, kaya di na makaon. Di ka mo kaya nga ni? Abli siya usa ka fresh. Di na makaon. Ha? Nahurot naman yung usa. Agay. Pilit siya. Di matungan na itong Wala, sakit lagi ni. Ha? Nipilit siya. Muli ako, muna siya ka ng iyang kuan. Yan ang sana. Ngipon? Mga sanay, tawag ka na ay. Ang saan man pag-ibot, ni suksok man eh. Pwede na siya kuha mo. Di ba pa sa swaki kay ang swaki kay naman to'y ka ng sana. Dili. Uwa siya gadugo. Sagay. Kaya sa di man sagay god. Huwag mo nung kuha sa dagat. Iabli, para mo kaon si Tats. Dili. Ayan. Ikaw, Zay, naguba man yung naon, Zay.
Kuya, wa to ini kanang muro siya kanang ni saksa kung tudlo ba. Mo ba na ila? Di man si sagayon. Ito swaki masagay. Tumba na ha. Lugar may kunon ba di mo tibuan gud? Ka sare. Silence ko lang mo ta. Naraday! Yan, yan. Gamay lang. Dili siya nagpalingo. Labi ngayon, wala simple sa swaki. May ito ya. Wala na taon hulog. Padya. Kuya. Padya. Kuya, wa to. Pero dili tanan tunok ni ako nara ay mangingana ay. Wala yang karana ni ay. pilit. Buwak lagi. Ano? Yan ako si ako ba si insit Defense mechanism. Dili siya sakit, dili siya kuwan. Sakit uy. O depende niyo. Pero katong swaki isagay dito sagay, katong swaki. Mamilit man mo ani na kanay. Same na siya glasa. Muna siya. Vlog pa more. Baka kasuway ko ito. Na ito matugig ko na. So mo to, same na daglasa ang padya og ang swaki. Ganun. Tell me fantastic reaction.